Ay guys, madungan lang itong tanan. Magluto to ko. Dahil batang isapot. Kaya gusto magtumas dyan gusto. Gusto magtumas dyan gusto. Di pwede patughan kay maanan. Stand up la, you eat your snacks la. Kaya mag-cook si ate. Stop crying ha. You're not palo to ate na ha. Tuma na kagay mo ha. Mapag-vlog pila ka adlaw. Lain ng lawas. Dogs ko gidogs. Napagalaan. Hindi lang tagluto. Ang sayang ragkuhan kay kasahay ram kagagamit natin. Tigirap order o talibig makdo. Wash your hands lah. Kaya nakahuga-huga na yung mga kamot. Violet. Wash your hands. Wash your hands dali. Wash your hands. I-give na ni ate. If mo palo ka, dali. Dili na na yata, goy. Di ko madag, hilak-hilak. Palo ka ni ate. I-give na ni ate. O dili, dili sad. Nakabahan naman diyang mama dahil di na makasud. Di na pasadlan. Nadagpak na diyang naong na to. Guard. Pilit na diyang naong. Staring na diyang naong. Di na makasud. Sabaan yung mobile ito eh. Magtinulak ko manok. Eat your snacks na ka. Eat your bread, be. Ngayon na, very good man ka. Na, you eat your snacks. Good job. Very good. Sit down, sit down. Wah, nagsapot. Mabait ka pa rin ang taot-taot. Kalito ng gilak. Ano yan, dam kayo na pa tubig. Kada adlaw naman ang ayagas.
Ako sa inyo.